Maayong adlaw mga higala, kini ang inyong alagad Bisdak IT. Modalit kaninyo og mga video tutorial tungod sa IT or information technology. Lakip na ini ang computer, internet ug uban pang bag-ong teknolohiya. Ang atong tutorial karon gamit kayo para sa mga kabistak natong mga maestra ug magtutudlo. Topic karon mao ang pag-download sa Office 365, pag-change sa password, o saan pagka-check if na-install na. Atong sugdan, una ang pag-download sa Office 365. Una atong buhaton, ato ta sa office.com. Atong i-type office.com sa atong Google Chrome browser. Then i-type na atong username, gihatag sa DepEd, kahuman ang atong password. Then click sign in. So, pag abot sa sign in, makita nato atong account diri sa upper right side. Click nato ang my account. Then mugawas na imong dashboard diri. Makita nimo diri na security info, password, settings and privacy. Tan-aw nato unsa imong subscription gikan sa DepEd, kung unsa imong ma-access na mga application sa Microsoft. Atong buhaton, munaog ta sa scroll down ta ato ta sa Office apps. Nato i-click ang manage. Then moadto na siya sa dashboard pod. Makita nimo Office apps, devices, ang subscription, app permission ug ang security and privacy. Ato i-click ang kining view subscription na button ubos sa subscription. Kani, click nato ni, then magawas atong subscription. Dapat isigurado nato na Office 365 A3 for faculty na siya. Kung dili na siya A3 for faculty, importante nga ato ning ipangutanan ang DepEd or ang atong supervisor nga no. So, diri makita naton sa atong mga apps na kailangan. So, Microsoft Management, StarHub, Office Form 3D Planner, na ating Yammer, na Office for the Web Education, kining Office 365 Cloud Security. Importante kining latest desktop version of the Office. Muna atong i-download. Itong buhaton mo ato ta sa next, ato ta sa app devices. Kahuman nimo click, makita nimo tanan ang under sa apps devices na di ang tabs na group o Skype for business. So nasa office group. Makita nimo ng pulang na button install office. So click nato na. Klima na to click ana. Mo-download na siya ang Microsoft. Download na sa atong computer. So muna yung instruction. So una, i-click open na to ang installer nga gi-download sa atong computer, sa atong laptop. And then, say yes ta. And then, makita nimo sa ubos nira ang Office setup. Muna to i-click. I-click na to na. And then, after ana, i-click lang na to yes. Then, pasagdan na nato na siya mag-install. Huwaton lang na to. Importante, dili ta mag-offline. Dili ta mahotdan og load. Di mahotdan og data ng atong laptop or ng atong wifi. Mas maayo na ata sud sa computer shop, sa atong school office, or sa internet cafe, or sa Starbucks. So, inani ang itsura sa pag download siya. So, samtang gahuwat tag-install ta, pwede ta mag-explore. So, akita karon sa pag-change og password. So, inani lang ni siya. At sa i-clear sa ni nato dire, click ta dire sa may white screen. Nato ta sa security and privacy. Click lang nato ang password. Then dire, makita na nato. Open siya na yung tab. Makita nato ang change password. So, na imong email diha. Ibutang nimo imo ang kanang current password.
Yeah, new password, then confirm password. Command click kag finish or submit. So inana ra na ka sayon. Kauman, pwede na din ito magbalik sa atong Microsoft Office homepage. Explore ta sa laing apps na pwede ito magamit like Outlook, kining Outlook mo ni siyang email client nato sa Microsoft. Then OneDrive, mo na siya imuhang USB drive sa cloud. Word, buhat kag mga documents, report, and Excel, kanang gamit kag compute kag grade sa mga student nimo. Compute kag mga kuan, Excel file or spreadsheet, Excel ang gamiton. So muna namang gamiton, buhat kag grades. PowerPoint, buhat kag mga reports, mag-demo ka, naka-report hatag sa imong mga kuan, supervisor o estudyante pod. Napod kay OneNote, kining OneNote mo ni siya mura kag mag kuan ba, to-do list nimo or kanang gamiton nimo to kuan mga notes sa imong trabaho, pwede nimo ibutang diha. Kanang SharePoint mo pod ni ang murag Facebook within sa Microsoft, within sa school. Pwede ka mag-post og mga posts, comments, buhat kag mga website nimo, gamay nga website within sa inyong school or within sa DepEd. Pwede ka buhat diri sa SharePoint. Unya ma-share pud nimo na sa imong mga kuan fellow teachers ubang magtutudlo even with other schools kung maka-connect sila or maka-share sila kung na sila access sa SharePoint. So magana ra na within kuan ra pod Microsoft. So within sa inyohang group sa school or within sa DepEd ra pod. So karon wa pa ni sulod pero you can create new posts. Mura kag create og post sa Facebook ba? Nana. Mura na siya social media nimo within sa Microsoft nga environment. So aside ani pwede ta mo explore pod sa laing kuan apps natong pwede gamiton at dili ang social media pwede pod laing apps. Sige ato ta sa laing kuan ato ta balik sa atong homepage nga so why taning kuan manaw ta sa SharePoint so why taning Microsoft Teams. Kining Microsoft Teams mura na siya kuan Messenger, Google Messenger or Skype or kung nakagamit na mo og Google Hangout mo na siya. So diha pwede ka maki video call, voice call sa imong mga fellow teachers or posible pod sa imong mga estudyante. I-add nimo yung mga students kung nag-online classes mo, tagaan nimo sila access sa Teams. Sunod, suway taning Sway. Kining Sway, kuan ni siya mo kag magbuhat og vlogs. Natanan diha makagabuhat og vlogs. Pwede ka magbuhat sa imong DIY vlogs, instructions, even recipe, or even sa imong mga hobby ka kintahay. So kaning Sway na ay like kini buhat kag document or vlog or DIY project nimo, pwede po dili nimo buhatan newsletter. Pwede po mga photo collage. So kung photo sa students nimo, butang nimo diha. Maka-start naka tangan yung story like kana sa section 1, unggoy, animals. Pwede nimo ni himuon like during lesson plan kintahay nimo about biology. So pwede na siya. So maka-edit ka and then during a presentation or online class, pwede na nimo ipakita sa mga students. So buhat po kag vlog, pwede po sa diri about sa imong hobby, pwede ka magbuhat diri. Pictures, butang kay pictures, butang kag mga paragraphs and sentence, okay na kayo. And then kini newsletter like sa whole school ninyo pwede ka magbuhat og newsletter about sa activities or unsa mga events mahitabo within next month, pwede nimo din buhaton. So muna Microsoft Way. So kini usap pwede pud ni siya.
kining DIY. So like activity sa school, mga student pwede niyo ikuan dito record. Karon adto ta sa pag-check nato nga human na pag-install. So sa ina na kay magawas ni inaning kuan message. Then click nimo start. Then makita na dahil nimo nita ng apps. Tanang akong apps na itong gisulti. Then just stop. So mora to. Daghang salamat sa tanan. Naot namin nakatunan og sa hangtod sa sunod na video tutorial nato diri sa inyong alagad Bizdak IT. May adlaw og ayo-ayo sa pag-amping.